Maladlaw na sad niya. Gusto unta ako magbinig nito. Amon jud ko ikasagol sa daanin. Kay sa merkado perting mahala. Ang kilos kamote 80. Ang buok sa lubi perting mahala sad. Murag 50 na guro na ugma. Sama ni ay basi si Imsay daghan kayo tug pundo dito kay sayo mo kay na mangumpra. Ako sugo si Jisa. Sa man maoy natug ko ma. Ali sagod diri pagdali diha. Digiti ka pa kanon makaluto ko pagdali dayon. Natug ko maoy. Unya na nang tugtog diha Jisa. Ita na maoy. Malugo man natug. Taw ka siglatasan. Tapulan kay karon ikaw ron bayhana ka kanang kalaagan nimo mao jud nay kuan. Nanugo arang gisugo. Dali diri Kita bulan kayo ka. Kumudyo para ni mo ron, kumudyo nga baba ni mo ron, di ka kasabot ha? Ato rito lang Imsay. Unsa naman sir? Ting binignit na ugma, ato ilang Imsay, pangayo digto og lubi. Sila man. Duha lang ka buok. Pagdali na Jisa, kay aron maka kuan na yun ta. Unsa man nang nilaktan nimo oy? Kapoy kayo. Ulan jud ni taa oy. Yo hati saryo ko ro mani. Ay tigaon ka kuya. Ay day. Ay ato. Sugo ko mama tay. Mga Na. kuno siya lupete duha. Lubi? Sus na ako'y duha dihang lubin habilin. Kuhaan na lang na day ha dala ng mama nimo. Mao na lang jud na wanay lain. Salamat kayo te ha. Ah sige. Kuhaan na diha kay manam sa kong luto. Gaya man ni Kristianista di ay naka binignit nga. Adong naman hapon. Ma, Oh, may kinakada jud ay ka. Maay, Matog sa kuma. diri sa Jisa, nalimot ay kog tugo nimo Jisa. unsa naman sad ma? Wa tay landang. Halika dito sa Imsay, pangayo dito og landang og katong mga katong mga ligin-ligin sa kung sa kulor-kulor. Sirkul mao gani sirkul to. Buklon ani ay. Balik ka dito sa Imsay ka pangayo dito para sa Guros Biniglit pagdali. Lakaw na. Pagdali na din kay may kikuan. Ato ani isagol unya. 5 minutes later. Di ano ay. Te. Mm. Mangayo si mama katong circle nga lingin-lingin nga katong color-color, katong mga laylay color-color. Ay, Kanang pagpasagol sa binignit diba? Sagol wala. Nahurot naman dayo. Hindi ko pragamay ra kaayo. Ah, walay, kamay lang te. Nahurot na jud, wala na pod. Ang habilin katuan na lang yung imong gidagan niya nga, lubi. Ikaw palit niya te. Ay di na kayo man ang kung luto binignit. Unsa na na ate? Kamay na lang. Oh, kamay lang te. Ina na ako si mama nga kamay rin na ah. Nakit ano din mo kamay sa mukha di ay. Mabit Oo, kana na lang din, ano na nga to day. Mantika lang sa te ha. Aw sige, ano na nag-apil. Salamat te. Takbo ka aning balik sugo ay. Kana mo ha? Ay mo wala sila color circle katong lingin-lingin katong laylay color. ganda magagbantika unsa o man nato magkalibang taana. Unsa dai nang binig pagluto dai? Hindi naman tikaan ani. Mao gid ang malagutan ni Jisa ay kay guwapa ra ginaan ni Jisa imong utok sus ambot na Madi lang. mo kay bang luto ng binignit mo, wasa kay baw nga. Wala na mantika. Butang na dito Kamay. na. May kay nanay kamay. Kay ato lang kay lang manilin. Apitas manilin ay naglakaw nimo karon kay pabalikon di ka dito ila ima kay ang kaguran di ay nya wa pa gitay sugnod na kahoy. Usahan na lang tanan Jisa. Sa kung pukan mo. Permiro mo ato kala manilin kay mangayo ka og kanang kasago, mga basago katong mga landang, mga kala manilin. Human mo ditso kala Imsay, paghapit na lang sa didto og para sugnod. Ang kaguran Jisa ay kalimti. Kay magkagud ko pagdali na dito ka. Pagdali na sige reklamo Talaga na. mo ma eh. Nalimot lagi ko Usan Jisa. sugo lang. Lang ka na. Sige makagreklamo wa man kay trabaho. Si kadakog tiyan. A few moments later. Boy. Te inside.
Te, Oh, ayun lang tay sagol o kuan te kanang landang te. Pagana ko ni ati manhilin. amay kay napada Ismail sobra di ay. Nya te gisugo pa ko mama te. Unsa naman sad? Mayo kanang para kuan ba para haling namo ba. Labad na akong uwan niyo Jisa eh. Oh no! Ibutan sa radyo sa bay. Gabad akong uwan nimo kanina kang sige pangay diri balik-balik. Ate mo kung kamay pa kape gidapan nimo. Manghulam sa kunog kanang kaguran te. Ano unsa naman na imong inahan Jisa oy? Haman na imong inahan sa inyo ha? Asan kaguran te? Hoy, igna imong inahan, ipalaong to inyong payag, itipon diri sa mga abuhan dapit. Ug data inyong para binigniton dire para mag-usam na lang ta din nagluto. Hasol man kay mo sa nanay, ako na lang halos tanan dinoon. Dalan si gatos mama para diri ko maluto te. Batay mo sila tanan, sinina tanan isod sako. Hasol itaw ninyo. Oy, Tiglabat te ha. ari naman ang itaw mo halos at timo kahoy, maagian naman tanan ninyo. Ari pa di mo masig pangayo. Pwede mo nagayabag. Ano nang pagluto ig mao nang iyong saylon oy. Mama te ha. Mama te. Nisugot na ko. Nisugot ni ko magdakag kahoy. Oh, saro mo yung sugot te. Salamat te ha. Tatag na ko ni mama te. Sa Paris malamig siyang inahan ng taon. Ay, Ma. Oh, maayos sa kay nakadaday kag kahoy jud sa dali. Butang na dali. nasiko na ba si Ate Ato na ibutang sa mo? to. Di aris ubos oh. Nasiko na ba si Ate Insay mo? Kaya sige lang ko na pangayo. Ah, para kahoy ra ikasuko na niya. Mo gani mo ya. Ingon siya makanang may pakuno dito ng kamamayo. Pag ilis na ma, kintapoy ma. Yang paghapot nagmasa ni na ba? Ayata na isa. Dili man ma, mo mo ko na yabag. Si Ate Insay may nagsugo na ako. Tara. Nya misugod sa ato ta puyo sila ha. Oh, Nga kaingon na siya. nasuko man kas imsay. Oh, kuha mo sa ganang suko siya. Ma, pero ato ta puyo mo. Okay naman niya. Kaya ingon siya, may pag-ari na lang yung puyo isa. Kaysa sige mo pangayo. Concert kay siya na to. Ilang ra jud sa oy. Bugo jud kanda ko jud sa oy bisag unsaon ka. O jud ni sud ng imong utok. Nasuko to sa imsay kay sige ko balik-balik dito kay suguon gud kagod. Parte masagog kang takulana. Sige yaw-yaw. Ug di sa gumutuman sa imong sugo ma. Ako po kasab-an ko nimo asa man ta mo lugar ani dito ko. Kasi kasab-an ko diri po kasab-an ko. Ito ani ka Mao mo na. paglako-lakaw. Ikaw lay lako-lakaw mo ko. Pagyan paghaling na dito asa man kaguran. Wala na ko mada kay wala mo man eh. Kagura nakita na ko dito. Balik ka dito ilang imsay kay unsaon na natong lubi na to kitkito na nato din ha. Tabangan na to kitkit to ha. Uy, may pagkuyog na lang ta do. Adto ta mo luto kay ingon siya adto tampi sa iya. Ayaw pagtutuan ng imsay. Kay yabagon sa nang dako. Lakaw na panguwam dito. Kuan ko. Ilahang kaguran. Pagdali na yun kay. Pagdali ha. Kaya ni mo ito nga makas adlaw nagsige lakaw. Mama hindi mo usaw ng sugo eh. Pagdali. Pangay naman sa dito. Apit og pasudaan pa ni Udto ni imsay. Nakaluto na ko siya. Sige oy.